Hello mga bata! Ako di ay si Teacher Sara. Ako ang maguban sa inyo karong adlaw. Andam na ba kamo? Very good. So ang atong pag-isgutan karong adlaw ay bahin sa paggrupo sa mga hayop o mga mananap. Base sa ilang pagkaon o ginakaon. Sila ang tawag nga herbivores, carnivores, o omnivores. Alright. Andam na ba? Ready na? Ready na? Very good. Alright. So, unsa ang mga panaglitan sa mga mananap o mga hayop na gitawag nga herbivores. Alright. So, una, baka, kanding, kabayo, rabbit, o uban pa. Sila ang mga mananap o mga hayop nga mukaon lang sa sagbot. Sagbot lang ang ilang gakaunon. Dili sila mukaon sa karne o uban pa nga mga dunay kinabuhi nga mga mananap. Alright. So ang ilang ginakaon, mga sagbot lang. Una sila ang tawag nga mga herbivores animals. Sabtan ba mga bata? So dinhira ta po itong mga bata. Daghan salamat sa pagpaminaw. Amping! Bye-bye!